ug karon mga cute ako usa silang gikuyogan mga cute moadto daw sila kuno saso. O mapatag na daw sila dito ug unsa silang klaseng hayop. Ayan! Mabuwag ko bayot mananap. Ito mga cute, nice ito mga cute. Ayan. Takanan dyan. So, ayan na mga cute. Di ba? Ang sa pa, nadawata. Libre ang intense dito mga cute, walang bayad. Basta gwapo ka, walang bayad, pero pangit adoble. Nadawata. Di ba? Ang sa pa yan, sir? Gangis. Mao ni mga cute akong binuhi mga cute. Kani adto pagbuhi na ko ani butiki pa ni karon. Mura na pag tabili ya mananap. Iguana man tinuod nga na nila mga cute, matud pa nila ug ambot usa ka tinuod pod. Kini mga cute ambot unsay nga na ni mga cute. Ako kabalo unsang klaseng mananapa na. Ay, mananap pero nindot kay mo tanawon magkado cute kay siya. Mura kining bukag. Usab. Naaghang kini makita nahanap po ning butiki, apotiki kining tabili mao na siya mga cute. Tanawa lang tawa. Nag-upa. Nag-upa. Sure ito ka nag-upa. Tanawa mga cute, pertingkig nila na sos porbida. Kana panaghan mo. Totoo po nanilip. Ay, mananap. Porbida. Daghan pa na sada ba? Sir, ako na videohan pero daghan pa na nanilip da ba? Tinga magulay-gulay na makla diha. Tanawa. Perting ang magpalami nila mga cute. Kana. Asawas kano. Ay, mananap. Loh. Ayan. Dam hukam.
Ano na? Tatawagan ng mga Hello. Oh, tanawa ninyo mga cute, ang unggoy mga cute, wala maslay lingaw mga cute, naghingutan na yung mga mananap. Oh, now, asus, perbedaan na rin lang dagan tas kinabuhi mga cute. Oh, daghan kayo sa dire mga cute, tanawa rin dire oh. Naghingutan na rin taon ng mga mananap. Handara, oh. Nga, to na pagod oh. Malingaw naman ang pagkagtanaw aning imuhang mga binuhing kahayopan dire mga cute o sama ng mga unggoy oh. Labon na nagtanaw ay mananap. Oh. Now, mo ni ilang kinabuhi dire mga cute. Haso lang kayo kay kusog kay mga on ra ba nya wa na sus pagbida. Sus na pay naw nga mura kining makupa. Oh. Oh na mga cute oh. Dalan tawa. Oh, di ba? Mauning mga langgama mga cute nga mo istorya. Pagka ni mas ba langgaman wa pagay ta mi istorya gwapo, mingom dig pangit. Ni ani mo lapdosan Na mo ni mga langgam tre mga cute oh. Sama kini pikoy may tawag siguro ani. Oh na gusto kag color green na green na green. Oh daghan na kisla dire mga cute oh na pa do. Napagid oh. Nindot kini mga porma ni mga langgama market salbahis lang kay wa pagit mo istorya gini paistorya hon na ko gwapo miingon mo dig pangit limas kalamera ni mo himulbulan na lang og pulutan na ya pero di lang kay mahal ra ba kay na kung palit na ko antaw ni naghang kay dire mga to na pogi puwa gwapo ko miingon pud kusog pud mi og pangit market salbahis pud langgama pero sige lang sagdan ko lang kay binuhi lagi o dire lang ko to market no I love you all.